The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Estamos, mi amigos, buwan nyo ngayon, Tito B on the place to be, guwapa ko really, guwata ko be aperti. Maayong pagpaminaw diya sa may kwan, sa may impasog ang Bukidnon. Moabot yun mong signal diha, ha? Labi na diya sa may Mount Millionaire. Nindot kay bugnaw kay nga lugar. Alauna, 21. Uban-uban sa tanto na alas 3 mga igala para maminaw sa inyong mga gibit-bit na mga problema. Atong i-try o tagaag solusyon. Kabalo na mo sa patakaran diri, ha? Before manawag, sigurado nga mag-text ako sa inyong problema, ha? 0995-335-2093. Again, 0995-335-2093. Lunes na karon. Bago raman to nag-Biyernes, no? Kapaway lang gamay weekend, balik Monday na sa paspas kay mga panahon mga igala. Bago raman to nag-Valentine's Day tong Biyernes. Wala na, human na. Ang sunod na po na tong atangan ko ana sa Holy Week, kundili graduation. Kuman sa February, March naman sa ating graduate na po. Lalaoy. Text sa Dana. Again, before manawag mga igala. Sa mga naka-text na, pwede na manawag mga igala. First time na ako nagpa-advise mo kung Tita B, mga ayoko, advise na nang uyab sa kuha ba, pero dili mo sugot si Papa sa iya. Asa man siya sa nang uyab, sa imuha o sa imong Papa? Sige, tawag doy. Di mo sugot si Papa sa iya, ha? Ha? Hello? Hi, Tita B. Pila edad ni mo lang ga? 21, Tita B.
ang imo lugang pagsugot magdepende si mong papa? Dili man Tita B kay ang side niya kay sugot man kay sa kuha. Karon lang kay ako ang side Tita B ba dili mo sugot sa iya. Lagi. Ang pasa imong papa lagi. Tama, di ba? Oh, Tita So, B. mean to say, kung dili gana imong papa, dili nimo sugton. Ana ba? Dili sa Tita B kay respeto lang po sa akong papa Tita B. O lagi, so sali pasabot lagi. Ana, kung mayon lagi mong papa, nga dili ko gana ana. So, meaning to say, di nimo sugton. Musugot man Tita B kung sa kuha lang na desisyon Tita B ba. O, mo Kaya lang lagi. kay, maulap po ko nilang papa Tita B. Maoga, langga, ako control. Ako lagi control. Lagi, butan mo, ganahan ka. Kung mayon lagi mong papa, nga dili ko ganahan, so meaning to say, dili na po nimo si uyabon. Tama ba? Yes Tita B. Sis kadugay, makatubag lang nga. Meaning to say, nga hadlok pa kasi mong papa. Tama? Oh Tita B. Meaning to say, dili pa ka makadesisyon si mong kagalingon kay gasali pa kasi mong papa. Tama? Oh Tita B. O, di sa tamag-uyab-uyab. Sila, okay naman sila Tita B kay tugtan ako nila mag-uyab-uyab. Kaya lang yun, dili pagin sila mo uyon sa... Ado lang. Tugtan na kanila, pero dili sila muuyon. Unsay diferensya na lang ga? Kuan Tita B, kanang... Ang gapanguyab sa ko Tita B ba, di sila masugot sa Mo ato lagi. mga lalaki. Mo lagi. So, meaning lagi, kung di lagi sila ganahan, so wa kay choice, di na lang ni mo uyabon. Tama? Oh Tita B. Oh, meaning lagi to say nga, ang imong desisyon, mag-matter gyud sa kung say ganahan si mong papa. Tama? Yes Tita B. Bosa ayaw panguyab. Sila ako Tita B nga. Mo lang, bago lang ko nag-ingon. Ayaw panguyab. Ako nag-panguyaban Tita B. Mo galing ayaw panguyab, ayaw sa sugta, ayaw pagsulo. Kung ikaw galing napaka sa stage nga di ka makabuot, kung di na magsali pa kasi mo ginikanan, ay pagsulog-sulog relasyon. Kaya ang gipanguyaban ikaw man dili man imong papa. Unsa man unsay problema diyan ang lakiha sa may naanan niya? Kuan Tita B kay kining lagi batason Tita B kay. O di minto si di po di kaganahan po saya. Ay, yan, okay magkusaya Tita B. O naglibog sa ko lang lang. Iyong ka dili di ka batig batasan. Pero okay ra sa imo nga lalig sa batasan. Para sa ako Tita B, accept man ako siya. Oh, pero tungod kay di sa ganan nimong papa papa, mo lagi di lagi nimong papa, mo hindi po kaganahan. Dili Tita B. O bugaling. So ayaw panguyab ba kay magbot mo. advice Tita B ba kay syempre na manggudya po ko. Mo galing ang ako galing advice, ayaw siya uyabi kay gasalig pa man kasi imong papa. Oh, sige si Anya, mo advice ko, sugta na siya. So unsa man lugar akong tamusugot ka nga di man gaganan imong papa. Di ba mutuman man kasi imong papa, tama? Yes Tita B. Oh, di ayaw uyab ba? Obedient biya ko. Oh, ayaw siya uyab ba? Period. Kay gatuman man kasi imong papa. Meaning to say, dili pa ka makabuot si mong kagalingon. Meaning to say, dili pa ka matured enough to decide for your own. Kay gasalig pa kasi mong papa, tama? Yes Tita B. Oh, di ayaw sa uyab ba? Ayaw sa sugta. Kay mahadlok man kasi mong papa. Sige Tita B. Salamat Tita B. Ayaw mo pag-uyab-uyab taon, mga Ginoo ko. Kung gasalig pa man mo sa inyo mga papa, mga ayaw mong advice. Mo na akong advice. Kaya bisa pag muyin ko karong nga sugta na ko ano, di ba? Ginoo ko. Hey! Bago first caller pa lang galing, jogokers na. (0995-335-2093). Bisa pag-usaw ni mong advice nga dapat ingani, dapat uyabon ni mo na. Hadlok man kasi mong papa. Suminto si dili pa ka matured enough to decide of your own. Suminto si bata pa ka, mo nang ingon diya sa lahat to na pag-istorya, paghilom. Tuman si mong papa kay mahadlok pa man ka. Okay? Suminto si di pa na siya mao. Uy, mula ni Ron. Run this mother, you say. Hello? Hello? Ay, sorry. Hello? No, nawala.
Tita Bin ay nag-text sa akong bana nga, hi sir, gwapo kayo ka, na timing kay nalimot siya sa iyang phone og gyangyo nga ipahatod sa iyang work of place. Unya ang naitabo bisan kapoy ko kay gikan ko kauli sa 7 days na ako nga work trip from Visayas to Geto Japon ako nya. Gachat-chat pa man miniya, unya nag-abot. Unya pag-abot na ako, wala na siya nag-active gamit iya laptop. Galabad na jud akong ulo sa akong gi-open sa iyang phone, which is rare kayo. Ako buhaton niya, shock kayo ko nga na-text nga ingato galing sa iyang workmate. So dautan ba ko nga akong gi-replyan in a polite way? Mahimo na nun namong gubot kay babae baya ko. So ako babae di man text. So ako babae di man ga-text og ingana sa akong workmate na laki. Pinakong gustuhan siya sabay pero ambot enlighten ko Tita B. Diyan hello? Iya lang ga? Good afternoon. Bana ni mo ni Bana? Ha? Bana live-in. Banag yun ba? Banag yun. Kadyo lang, medyo taas kayo mong istorya. So, naay nag-text, hi sir, gwapo kayo ka. Oo, Tita B. Mao lang na ang imong nabasa? Mao lang na. Wala sila conversation? Wala gani. Wala akong kabalo ko na sa previous conversation. Mao lagi, pero sila, I mean, sa imo rin nabasahan ba? Wala conversation imong nabasahan? Wala. Wala po nakasave. O, sa man sa chat, sa Facebook? Naka-save ang name. Dili, sa phone. Ay, Okay. So, nakabalo imong Bana nga nabasahan nimo to? Tita B, kay on the way ko dito, ihatag na ko ako. Na kanang gatchat pa mi kay na dala niya yung laptop, so communicate me. Then pag abot ako dito, wala na ikuan, kanang wala na sa active ba. So ang akong Kisay wala na nag-active ang imong Bana? Ako Okay. So, gadali pod ko. So nga mag-text na lang ka ako kauban niya sa work. Yung sabay kuan. Basta textan ako sa siya nga pagkuha yung phone kay nako sa gawas. Okay. Then, so, only to find out na, kato na yung bungad sa ko nga, kuhan ba, na text. So, wala ko kabalo kung ga-text-text ba sila or unsa ba kay wala man previous conversation. Then, nakasave magud ang number sa girl. Unsa maingon sa Bana? Akong husband, nagkatawa lang siya. Ingon din siya sa kuha. Yung pagkuhan sa kuha kay, ingon siya nga, kanang, kuha na daw, binuang na daw gina sila. Kuanin, itolerate lugar ni mo nga, binuangan ka nga na, okay naman lang binuang, i-compliment ka in person, pero ay, ipa-text, nga nung mag-text pa man. Ako man dyan, Tita V, ka nang, puro kuhan ba, puro lalaki ako kauban sa work, and wala man ko niabot of course. Wait lang nga, dyan lang nga, bro, grabe ni kuha na kayo mong picturistic na kayo mong unahuna lang gano, grabe na kayo ba. Number one, kung gwapo gini mong Bana, di na to na mapungan ng mga babae mo appreciate, no? Lagi. Exactly. So, wala man gud tay ebidensya nga nagit sila uyo, kiniingon naman siya, hello, sir, gwapo kayo ka. Para sa ako mong wala man ay, para sa ako, naka-appreciate lang ang babae. Tadi po na mo na mapungan ng mga bayhana kung nakakrush yun na sila. Medyo makayon ako foul kung nai-reply na, sir, salamat kagabi or love, salamat kayo kinalingaw ko. Wala pa. So wala, kung wala gipatulan sa imong Bana, I think walay problema lang ga. Saan nga niya pagpatol kung nasa ko yung phone, di ba? Saan? Saan niya pag-text reply lugar kung nasa ko yung phone that time? So nagunahuna ka nga mo reply imong Bana, mo imong yunahuna. Ay, dito, mo galing. So advance lagi ka naguna lagi. Bisag wa advance ka nag-isip lagi. Nga posible nga ni-text siya. So ikaw karon mo reply gyud ka ana lugar mo. Nagunahuna na ka nga sus ya gining replyan ba sus iya mo ginisuring uyab no ana imong pangunahuna. Ay, dili po. Sa akong husband, sabi na ko, so, kung nagkapos siya, okay ra lagi, pero nga nung i-text pa man. Pwede naman, wait, asa man ka naglagot? Sa Bana o sa babae? Sa babae, siyempre. Lagi lang ka. Di lagi na to na sila mapungan. Kana lagi mga babae lagi, kung kagiron yun na sila, katol yun na sila, di na to na mapungan kung ma-appreciate si mong Bana. Focus on your energy, on your husband. Unsaon niya, kung kiber lang siya di siya mo patol. Kay bisa pag
kana nga ba imong awayon? Unyag nanapoy lain babae kay gwapo gini mo ba nanapod sa imong tanan na lang mo dol imong kuan dapat ang imong dipinsahan ang imong bana. Nga siya love kay kaniya dili gyud sa mo cheat bisag kung saon niya bali-bali balag labayan sa panty. Dapat you have to trust your muna siya sa relationship, you have to trust your partner. Wala kitay choice. Like I said, akong giingon, ang bana, bisa pagbutang ni mo nag-CCTV everyday, kung mga bit yun na siya, he will always find ways para mga bit. Oo. Wala man po ko na kuan nga na po Tita V. Pero ako amat jud ba kay dira ako minagsugod kanang Exactly. So mo lagi na. So naguna-una na lagi kag advance. Lagi. Exactly. So unsa man so ano lang. Unsa imong question sa ko? Your question is So, ang kuan man gud ato nahitabo di ba gi-replyan man ako ang girl. Pero wala po ako sa giingon nga. Anong gusto dili? Thank you for the appreciation to my husband. If you happen to see him, please tell him nga gibili nako ang yang phone sa guard. Then, okay. Because if I happen to see him, I might punch him. Naulit nang giko ato ba kay mo lagi to niya ang akong question ang nakita mong manggod ato syempre naingnan jud ko sa uban nga immature akong way nga pagkuan immature ko yana kinsa nag-ingon nga immature ka sinong nagsabi sa iyang workplace na kay nikalat man ang istorya nikalat ang istorya kinsa nagstorya sa imo ana nga mo ilang giistorya si ako husband yung siya nga ni mamagitag sa nakalat sa noon. Okay. Pag na-conscious ako, so, ayaw na to na-hit our realization. Ingonin ko nga, immature day, so akong gibuhat, then, unsa lugar ang mature nga tao dapat niya buhaton? Mature ba so, nang borag feeling ni mo, gidipinsaan pa si mong bana ang katong girl, ano ba? Oh, wait, ana ba? Siguro ko nga, immature siguro dito na way, pero anong, ingana ba gid ang mature po nga tao? Kano sa ninaitabo lang ka? Bago lang? January pa. January. Hantod karon ba? Nagbungol pagyapon mo tungod lang ato? Kanang ko, hindi lang di sa mga wala sa utok ba? Kaya every time nga mag-1K, mag-away na noon eh. Pag uban mo dito, malagot. So until now, so January pa naitabo, until now, issue pagyapon? Oh, issue yun kayo sa samo. So siya mismo, unsa itono sa imong bana pag ingon nimo na nasuko siya kapil? Ay, dili may na siya nga na, good ka nang iyaham, good kay mugay akong kaulitan kay marag kanang ako gapangugat siya kanang marag kanang lungkoy bitaw kay sa pitabi kanang marag diba basig confidence nga di wala man sa kuy gibot nga dautan anong mag strong man ko ikaw ra may ako na dautan lagi mo pero kasi kung ako dili ko guilty kibersag ko dito taga patulan di sa ko magsuko-suko bahala ka day magkatawa ka bahala magsilos ka day ikaw ra mas stress kay ako wa mo koy gibuhat. Kay kasagara, ang mga guilty mo isuko. Guilty, lugar ko Tita V nga. Dili, I mean, ang lalaki ba? For example, ikaw, nagduda ka sa kuha. Kaya na nabasahan. Kung guilty ko, kasagara may taban na masuko-suko din ko. Ano yung malagi ko na ana-ana? Pero wala, nagkuhan ramang gugo. Pero kung ako, gadudahan ko sa akong partner, tapos ako, wala man po ko'y gibuhat, kay kabalo ko kuhan rato, muna ako, chill ra ko, di ko, makatawar ako. Di ko masuko. Basta nga rin mo ba, na-chill ako, wala, no big issue. Para sa ako, ang katunga text, ni-appreciate naman siya. Maybe baka kansaw. Nga, babae ba ako, Tita V, nga, ako ba, dili ko ma-appreciate. Ay, sa ako na po na side. Kung, sa ako as babae, di ko ma-appreciate og tao. Kung dili ko na siya bet, yan nga na ba? Lagi, your point lagi is, ikaw dili kay nga na. Dili po na ito lagi mapungan. Nga lagi babae nga makabet si mong bana. Di mo ito na mapungan. Kay gwapo man ni mong bana. Kung gusto ka, pagbala na pangit para wala ilain magkuhan. Langga, ka naman kung maminyo ta, it doesn't mean nga kung maminyo ka, wala na maka-appreciate. You should be happy galing nga imong bana na maka-appreciate. Ang imo lang yun is, ang bana, dili mo patol. Ang imong energy, focus on your husband, nga dili siya mo patol. Dili ka mag-focus imong energy sa mga babae nga nagsig-appreciate. Kaya bisag kung saan na siya, og sige ingon nga, Sir, lami kay ka, sir. Oy, pa-experience, Sir B. Kung imong bana is love kay kanya, og dili gyud siya gusto mag-cheat, wag may tabo. Okay. I mean, again, sa tanan mga namino, permitin ako nang balik-balik. Ang mga lalaki, bisa pag inyo ng bantayan, 24/7, kung mga bit na siya, mangita, yun na siya pamaagi para mga bit.
So rather, kaysa instead of always thinking, basig katong babae itong patulan, focus na lang on your love to him. And if your love is still not enough for him, nangabit yapon siya, then so be it. Meaning to say, fine, Lord, kung di gidi, kulang pag dito akong love para sa iya, nangabit pag mo siya, then hala, sige, i-let go na siya, hala, dito ka. Dili nimo kawa, bahala siya diya, mumugi na yung kalipay, Lord. Gwapo man, sometimes mo man ay mga usay consequence ko na kay kuan, gwapo nga bana. Dapat ipamit ka na ako sa tanang asawa sa MORDJs. Ha? Ipamit ka sa tanang asawa sa MORDJs para makaingon ka. Ay, Sige. nga para makaingon ka nga normal raman di ay. But seriously, I mean, focus na lang on how you pagabot si mong bana, i-love nimo siya, i-care nimo siya ana. Kaya again lang ga, bisa pagbutangan lagi nimo nag-CCTV na iyang brief diha. Kung siya mo tipas gayod kay lalaki, burabe nagmanok, sani mong mais mo toka biagin na siya. So wag ite mabuhat kung mo tipas yun, sabi sa pagunsaon nimo diha. Tadi wag ite mabuhat sa ubang mga babae kung nakakrush yun ang yung mga office mates, ayan, wag ite mabuhat, kaya di man na ito na mapugan ilang mga feelings, ilaman ng mga feelings. Ang imo na lang, dipinsan na lang ni imong bana nga love kay kaniya, di siya magpadala mo, piyong na lang yun siya. Mura ng list na imong mabuhat. Thank you kayo. Okay? Guwapa man sa kalangga, oh. Maklaro man siya mong tingo, guwapa man sa ka. Di mag-worry. Siguro na paranoid lang ko sa nature sa akong work. O maybe tungod kay nagsugod mo sa iyong ana sa ang inyong relationship. Naputol na may gana. Alaw na 41 sa atong oras. Ari na ito nilang ilangayon pa mga igala. Kay mura gabaga na gabaga. Ang akong uyab kay gagaw na ko third cousin. Nako din may mother di siya masugot. Hello? Uy, kusgi mong tingog lang ga. Kay sangko na ko diri. Langga? Yes. Kinsa ni? Layo mga ka-cellphone lang ga. Sorry lang ga, di yun makaya, perting layo agyon. Ate Big, isamukan ko sa mga chismosa diris amuan. Nabalin like subdivision lang ga. Nangasaba ko, nagtamba ka lang kaya paminaw ni mong reaction. Ay, mga sabag yun mi diri. Wanay lang manawag ni mo, wakoy el. Kamugod mga langga. Mo na'y problema sa inyo ha, kung disiplinahon mo sa taro nga pag-advise, ma-hurt dayon mo. Mo na ang tanan mga caller nga magtanga-tanga tungod sa gugma, di lang na mo kasab-an ilang pornas pa na mo. Kung di ka ganahan maminaw sa mong style diri kay gabang asaba mi, nabalin la istasyon. Ang amo diri nga tagaan sa mangayo og praktikal og tinuod nga advice. Dili kay puro rami pa cute-cute diri. Dili sa ingon nga kung color ka, kung tanaw na mo nga sayop-sayop. Kung tanaw na mo nga nagbinugok ka, amo kang kasab-an. Kay dapat disiplinahon. Di makakagusto nga, gusto man kanimo nga sakto nga ma-advisean ka. Larga. First time siguro siya nakadungog diri mga igala. (0995-335-2093) sa mga gahilan sa katong magpangasaba lang, kung di mo gusto nga makasabaan, gusto mo nga pareso bang stasyon nga kanang lambing-lambingon ka na dito ra mo, okay ra po ko ana. Ang amo diri nga tinud-anay nga advice mga igala. Dili bawal sa amo diri ang kanang mga pabebe, ha? Aga pa cute-cute. Ay, di na pwede. Ang usa ka bata di gyud na madisiplina kung magpa-cute-cute, ha?
Tabangi ko sa akong problema na ako'y live-in, nami duha ka anak ko niya napod ko'y uyab karon nga pamilyado po. Hay! Napod siya ikalib-in, tulo ka buok anak. Kung saan man ako ni Tita Bina, nga buang naman mi duha. Angay pa ba na ako? Saan eh? Ipadayon siya. Sige daw, tawag daw langga. Para ito na mahimay-himay na to langga. Ang mga wala ka text, dili pwede manawag. Nakakuyuyab! Karon pero di naman siya gabali-bali na ako karon tita. Unsa ako man ako ni tita sobra man gyud na ako siya kalabda. Gikapoy na ako sa akong partner. Unsa nga klase nga kapoy na? Kanang gihangos? Tita Bi, akong pares ba kay matingala ko di naman ganahan maligo. Sa una di man ani unsa man ako ni kanang di siya ma-offend ba? Ha? Di na siya ganahan maligo? Kalain ba? Suminto siya, nanimaho na siya. Hala, oy. Johors na. Hello! Ay, hello, Tita B. Ay, langga. Ay, hello. Kadyo lang langga, iba na ni mo ni langga? Dili ka ng Paris lang na ako siya, baka ng live-in partner na ako siya. Okay. Kano sa may nagsugo nga di siya maligo? Sa una, Tita B, kanang kuan siya, kanang sa tawagan ni kanang, ano as an RTK siya ba, kanang, wala pa ni baby. Then, after nga nagkuan namin, kanang nagka-baby namin, matingala na lang ko nga halos nila na siya maligo. At least, nagatrabaho noon siya. Pero, unsa may aso niya hindi siya maligo? Unsa may yung kuan? Ambot kay makuan ko, Tita B, ba kay, kanang, ako na lang mag-ingon sa iyahap, kaliko ragod dito, tapos panutbrush ragod, anak ba? Saka dala. Di pagin manutbrush? Ha? Di pagin manutbrush? Mao gani na ako kalagtan usahay. Amo na ako sa putan ba kay. So manimaho na langga. Di kanang ang iyang smell manimaho siya kung di siya maligo. O ana jud. So sa lugar sa ina day, dili siya magbisag manarapo, dili siya. Kanang laban na wala siya trabaho, Tita B, kanang naara siya sa balay. So maghigda ra siya kay call center manggod siya. So gabi na siya maligo. Pero kung naa siya dire, 2 days man jud ang iyahang kanang iyang rest day. So magkuan ko ba kanang mabala maunsa ko kay siyempre ako kuan kay ko fresh kay ko niya siya kay perti man kaayo nga kuan niya ako siyang ingnon makuan man siya. Kung ano man ka nga sa una dili makainan na. Muna mo ang usahay awayan na mo ba kay kanang bisan og pag. Unsa man siya nagtipid siya sa tubig, tugnawon siya. Unsa ba yang amo Tita B kay mingon ko sa iya nga unsa man ka uy kanang trabaho ka arti man kay kamla wala lakaw ka humot kay ka ana pag once nakadiri sa balay murag halos din na mo. Wait. Dere at sutang klarohon. Pero kung manarbaho siya, maligo siya. Maligo siya pero okay. Pero sa balay, mo na di siya maligo. Dili siya maligo, Tita B. Wait. Kadyo lang. Kung sa balay ba siya, di siya maligo, unsa man manimaho siya? Oo, Tita B. Okay. Singpanon ba? That's why gaka-disturb ka kay kung sa balay manimaw nag-aslom ana lugar. Mo na imong concern. Mo na. Unsa man ka uy kay kanang naadjay kay isa nga mo yun namang gikaawayan ba kay. Naadjay kay isa nga ingon ko unsa man ka lakaw ka dito sa inyong mga trabaho arte kay ka pero pag naa ka diri sa balay ni nato. Sobra na gi-take for granted na ka kung sa asawa okay ra man nimaho. Ana ba ingon ko ayo pud papabaya kay basig makaingon ng silingan ba pabayaan na ka. Langgan amo do kasabihan nga kung ang true love daw bahalag baho love paghapon. Ay dili jud bantay. Di mo ganyan. Basi gitapon. Basi di siya, di. Basi di lang niya masulti, pero di siya ganahan og wala siya maanad og ganang sa buntang maligo ta kapuyan siya or unsa ba? Okay lang man kay kanang kuan pero 2 days Tita B niya. Hanto jud siya pagkatulo kay kapag gabi man jud siya. Atan pag jud gabi sa no di. So duha og tuha jud siya nga inana. So kung mag-day off siya, mag-uban mo ng gabi una, manimaog aslom.
lagi tita yung isa pagpa-toothbrush kinuha. Unsa ko man ni na unsa ko man gid siya para dili. Alam mo sa tinud-anay lang. Parang alarming yang ganyan, no? Parang wala na, burag gina-take for granted na lang ka. Parang ang feeling na ko, burag, okay lang, bahalang manimaw lang ko kaslom ni mo na, asawa lang bitaw ka, no? Delikado, no? Gadampa pa ba gyapon? Amo ni ko ganahan na kay ngano di na siya maligo. Mo na akong kuan kay unsaon ganin ako ni siya nga mabalik iyang kuan ba Gusto mo na ko may wala siya nakasulti. Mungin sa kapoy maligo. Unsa man wala. Unsa may yung sulti? Kanang kuan kanang ambot ana niya tita bi kay bisan pag mag-ilis ingon ko pag-ilis pud uy kay daghan mo sanina din niya. Oh, unsa may itubag niya? Ingon nga makailis. Dead ma. Mag-ilis magkuan ba siya kanang kung bahala ka diha uy alos dili na ko kumutapat siya. Unsa isulti na minsan nga ay sus kapoy sigligo ana di pa mo tabang. Mao gani nga kuan tita B kay dili na ko makakuan kay mao lang amo arason nga mag-away ni murag ambot sama kuan ba siya niya. Ako siyempre masulti jud ko sa iya lagi kisa may lain mo sulti ikaw man dapat kay ikaw may yang partner. Mao gani niya magakalibog kay ko kay ay ko nga bisan sa kaligo lang problema pa na nimo niya siyempre ikaw ka magatubang mo sa mong pares niya sanang walay panutbrush ba ganahan ka mo na akong problema sa iya unsaon kuni pag-solve ani niya nga problem. Inyo bang relationship okay naman? Kanara inyo nga awayan lately? Actually po tita B nabantayan ako sa iya kay kanang ganing ang magkuan ni mag-contact ni dili na po siya magakatindog iya haba kanang dili mo function yan tita B. Pila edad ani lang ka? Pila edad? 33. Huy, bata pa. Bati pa man na. Wala ba kagaduda nga hissing someone else lain? Ang ako po siya na niya tita B kanang diabetic man siya daan. Nanambok siya? Dili. Actually, katong 21 years old pa na siya, nagsugod na siya diabetes. So, karon sa una, okay pa man, ana-ana ba niya. Karon, dili naman, kay kabalo jud siya nga, diabetic man jud siya. So, unsa man gatambal ba siya o gipasagdan lang niya? Wala, tita, pateng gahi apog ulo. Agay, patay. Wala jud ga maintenance, wala. So wala siya karon. So unsa man yang sobrang in denial lang siya nga diabetes niya. Murag wala lang siya pero syempre ikaw gikan ka sa taba ni kalit lang ka. Correct. Pero wala siya nagkontrol sa kaon karon. Kaon gyapon tamas ginawa. Gahi kayo gulo tita B kay ang iyang life gihapon mo lang wala ko matingala nga kung mag-contact mi mo wala na correct tinuod yun na mo factor biag yun na tapos wala na alak ka nya isa pa murag nakahuna na gani ko dili ba kaniingon sa kaniyang pagka-diabetic no kanang murag ang tamaran na siya maligo ba magliho unsa ba or unsa ba ikuanan na kasi na say personal struggles in life. Munang burag feeling niya burag wa na siya gana, burag sa naman niyo puslan man niyo di ata bakay mo na ingana na yang rason. Kailangan naman sure mo mag one-on-one heart to heart talk ragutan ni be, kajut lang gyud be. Unsa man gyud? Asa man gitani kay kabalo ka lang ga. Kay ko ingana bitaw, sign man gud na sa kanang gi-take ka for granted kanay nga na ba kanang so tiyan mo nga maligo ka kay syempre kakabother na ka kay manimaw ana then still wala say gibuhat barag wako'y pakialam balag manimaw ko diri wako'y labot nimo asawa ta ka it's a sign nga gina-take ka niya for granted burag wala na kay kuan wala na saya wala na saya ginana okay lang sa ko kay nana magwantan siguro nako mugawa siya tita B unsa na lang ka istorya sa mga tao no mayon unsa man ni siya uy wala man ni siguro gi atiman sa iyang pares di sa sulod sa balay but let's go back to the root of sa problem kamo magstorya ra daw mo duha gyud kung unsa man gyud ka niyang basinani sa mga personal problems na siya. Usahay manggod tita B mo dyan namang wayan dyan dyan. Musingka manggudayon siya tita B. Bisan man og relax kay kung kalma kay kung mystery sa iya pero siya jud ang 30 ka. Suminto say parang ano na again gitake ka niya for granted tabarag kabalo siya nga ma-overpower kaya na ako ni kay kung singgitan lang ta ka di magyapon ka kapalag sa ako baka ingana nang iyang
Yan na yung dating niya. Murag sa interview na lang ko ni Tita Biba. Exactly. So, murag ingana na, which is delikado na. Meaning to say, kung maabot mag isa punto nga mga puno na mo, may pamagbulot tayo, may pa. O, manipulos kaya po ni Ingon, may pa, delikado na. Burag na yung mga sinyalis, burag, agoy, dili magsilbi na ni. Kay murag dili naman siya maminaw sa kuha, gudug, istoryahan ako siya kay kuan, kay bisan gani sa iyang kuan, sa iyang mama or kuan dili siya maminaw labaw na karon nga diabetic siya so dapat na siya maintenance na siya ginainom pero wala man so matingala na lang kung inana ba so tingala maulan gani na ako so that's the problem now because if ever kung di po ka mangusog takabalo siya nga musingka lang siya ma-overpower man gihapon ka wag pong kay mabuhat so di ni pwede kailangan ay ultimatum ani unsa man kana bitang unsa man kita duha asa man kita padulong ani unsa man kita tong relationship aning duha. Let's go back to the root nga unsa man ni. Sa una man Tita Bis lahapit naman mi na bulag-bulag na gid mi ba. Kay lagi amot ako tong nakuha na ning anong sayo no naman lang ko anin niya mo gyud exactly. Kay ang ending nga na ikaw ra gyud po'y makatubag lang ga kay ikaw may nagdala sa imong kaugalingon ikaw may nakaila sa imong self hangtod asa kutob imong pasensya. Noon, kay kung isa tayo pa-istorya ko, natay maado, man na ako siya. Ang ako lang, kay matingala na lang kung anong, inana na siya ba. So, bisan ugisaon ako pag-istorya, so, murag nakahir, mo na gina, naitabo lagi, wala nakagiting naka for granted. So, parang ako, anak ko ilabot ni mo dia. If you'll take care of me, fine. Kung magreklamo ka, hala, sige, sibat na. Barang ingana na yung attitude, barang, wala ko'y labot kung ma-offend ka, wala ko'y labot kung bahuan na ka sa wala ko'y Burag na ana na yung paminaw karon burag wala na. Burag which is delikado na, parang burag kung sa bangka pa ikaw na lang gabugsay lang ga siya, wala na gabugsay. Wala ba na siya naka-encounter baka na siya depression o mayo karon man ang ingana siya. Ambot lang po Tita B kay ako siya pangutan about sa unsa may problema nimo sa dili mo gud siya mo share. Basta nag-away sila siyang uyab. Abot lang, bahala siya. Wala ba kayo nakita nga senyales nga gachit siya? Sa una, Tita B, nag-cheat siya kay na habang kami nga uban na diri sa balay na nasakpan ako siya nga gatchat-chat lang gihapon sila to yung ex na kuan. Oh no. Okay pa sila then ako nilakaw jud ko nga sige kamo na lang na may bata kamo na lang ako na lang mo give way sa inyo ha kay hatod karon wala problema mo kamo on ingon ko so kamo na lang ana hangtod nga naabot ang time nga dugay na jud to niapa siya sa amo kay lagi daw ang iyang dapat piliin pero live in naman mo karon lang gano oo okay dili mo kasado okay kasal uy naputol tawag ko to lang ga tawag ko to lang ga napot siya 10 minutes may gana kapoy ganay nga na ba nga ang isa na layway gana nga nung hindi mo maminyo lang ga kay kuan man siya Tita B kanang kasal siya sa una then ako po kasal po ko sa una balik ka duha okay then iyahang partner is nanapoy laing so ako po naapoy laing na iya ako so okay nag-anhi ko diri kay kuan actually taga Davao jud ko so ni-anhi ko diri kay nagtrabaho so kita mi ani niya kay wala ako kabalo nga minyo na day siya may asawa na day siya kanang kasal na day siya ba kay kaya pailoila sa kuha is binata daw siya na lang daw siya isa ka pero nung nakabalo kang kuan siya wala na po kanibuhi ha ansa pagkabalo nimo nga minyo day siya wala na po kanibuhi ikapilan ako ni uli sa mo Tita B mo apas yun siya iyag yung istorya na akong mama nga anak kay na nakuanan man pod ko Tita B nabuntis naman lang pod ko ay anak ba so karon kung inana man galing kay murag na amang ko na kon murag may something na pod ani niya last chance na yun kung istoryahan sa nako siguro siya kabalo ka mo gina wala gilain solusyon nga nakita ni because at the end of the day bisa unsa nimong istorya kung siya ingana na yang reaction sa imo suminto si klaro na kaayo red flag na nga he's saying wala siya pakialam buragiting na kanya for granted now
if you want to be happy sa imong life na kung gusto ka nga murag di na ka ma-stress, then magstorya mo, then tanaw nimo asa gid yung direction, then after if wala gyud gyapon feeling nimo murag wa gyud ni paingnan ba. Then may pag di na nato ni ko ani. Kaysa ikaw rin ma-stress. Kaya kung mayon gyapon kang alab, maguna ko sa Tita B, willing pagyapon ko mo take care sa despite sa ingani yung reaction sa kuha. Then, okay na po sa kuha. Kaya ikaw may nakailasin mong siya, pala sige, padayon di sa paglab sa iya, but you know, stop complaining. Pero para magusa kuha, ang relationship, it's parang what, di na gina siya right, if ikaw na lang gigabog sa ilangga. Magtuyok-tuyok na yun na. Mao gani nang ingon gani ko nga kanang murag gikapoy na sad ko sa mga kuan ba kay murag dugay-dugay na sad ni nani gani kanang murag cold na kay siya ba sa kuha nga kaning kuan kay if you will just understand kung makasabot lang gyapon ka di gyapon ka imo ra na ipadayon so kanay yung problema wag di na masolusyonan magsige na nagpadayon lagi kay dili siya mistorya amot makain or it's either na nasuma na sarili pila na ba mo katuig na nag-uban 3 years 3 years or it's either baka may bago na naman. Mo na akong nakuanan. Mo na isa, siyempre ang lalaki ba habang tumatagal lalong sumasarap may problema sa mo. Tang nature pag isang trabaho call center. Ambot lang. Ang akong ang silingling ko dating call center ako mga bayaw call center makadungog yung gustanan mga stories. Pag may yung ambot lang. I love it when you call me. Ang akong kuha na ni... So ikaw, housewife lang ka karon? Housewife na lang ka karon? Oo, naara dyan. Nagkatambok? Kaya namang ko yung bata na karon Tita B. Nanambok? Okay raman. Wala po ko nagpapaya Tita B. Ako nang gahapon ko. Sexy lang gahapon ko. Mo ginay premintin ako. Mo ginay dipin sa laban. Ayagin mo pabaya siyang ko galingon. Mo gani naingon ko. Hala, ako fresh cake ko. Pero pag siya naatiri sa sulod sa balay. Pero tayong baho ginoo. Kung saan na lang ako siya. Ka ng kuan ba. Bisan pag isturahan ni mo. Masuko na siya. Alam mo. So the next na po ni mo masimutan nga. Baho na po siya. After 3 days na po. Ano pa mga inyo na mo ni mo diretso rin na. Di na rin mo siya. Unsa kabalo ka di na ako kasabot ani. Kaysa ngalan nga ko nani murag di na ako kasabot. So unsa naman sa unsa asa man kita unsa man kita ni di makamaminaw sa kuha suminto sa imo ko gi-take for granted. So mura na di ba murag wala ka na ipakialam sa kuha bro unsa naman ni lapa ba ko nimo unsa man kita tong mura ni mga panahon na may galang magsabot na unsa man gid ang atong future. Unsa man gid asa man gid ang direction sa atong kuan sa atong pagbugsay ani. More na ron. Ay, hello deko sa mga taga warehouse, the warehouse. Atangin ninyo sa February 29. Usa ko sa mga guest dito sa the warehouse. Muni siyang dating sa Corrales ba dating lead bar. Maski pagwapo naman na karon diha kay nanay mga bars diha nga medyo nindot pod. Na banda. Thank you for inviting me. See you on February 29 sa grand opening sa The Warehouse. Kauban man nata ang Z-Girls. Tapos ang ang reggae band nga Herbal Remedies. Og ang kulba nga banda from Davao City ang The Dukes. Kulba. 0995-335-2093. Tita, pwede pa advice na ako'y uyab karon tapos ex ni siya sa akong barkada. Okay naman siguro, tita ba? Well, sa bagay, kung wala lang gin mo gidungan, okay naman yun, ha? Pero sayang nung ganang delikadensa ba? Tita B, pwede patambag na ako'y uyab karon tita nga sige mi samukon sa iyang ex sa unan niya. Iya pa jud kong gihinad lok nga iya daw ko ipapriso labi nagboros na ko karon. Ha? Sa man ni minyo mo? Pwede gyud na.
So, sa lugar ming nanambok Tita B, nagpabaya lugar mi, di ba pwedeng gipalangga? Kung okay mo si mong bana nga chubby ka, okay ra na. Ang problema nagkabugnaw imong bana at ikaw nagkatambok na good lang. (0995-335-2093) Salamat kay kasi nagatani. Urig Rachel Special Puto Seco. Si Sir Dan o si Yan. Sir Dan og si Yan, salamat sa Pienroa. usa ka sako nga kuan. Mo rin ning Puto Seco. Di ka ni makadaot o walay soft drinks ni. Salamat ha. Kami malipay begin mi na mga followers na mo ani gid dinhi makatagumay ngani. Nay ganina ang babae taga Batangas, Tagalog pero iyang bana mo'y Bisaya. Ni ani lang gid diri para magpa-picture. Para panghadlok daw sa ilang ipis sa balay. Salamat. Thank you. Ngita kong textmate Tita B. Wala sa lagi ni ba? Na ako'y problema about sa akong uyab. Dili na siya kaparamdam na ako. Angay pa ba ako magpabili niya karon? Sige, tawag. Oy, agi mo sa kuha na. Ganina mo na yung kisultingin ng buntag. Kung kamo na mga taga-uptown mo o na mo diri dapita, di na mo gusto mo o musugok sa traffic aning syudad sa Cagayan de Oro, tapadulong mo bukid nun, agi na lang mo indahag. Indahag, lahos mo dito dayon sa Libuna. Gawas mo sa Camp Phillips, tapos nanapoy line shortcut dito. Gawas na din mo dito sa sentro, sa Manolo Fortich. Dito mismo sa ilahang public market, kato na simbahan. Before magmangima, ay, hapsay kayo mga igala. Ito mi o kuhan ni impasugon to ni agi sa weekend. O, di lang piniagi. Uptown man mi. Di lang mi agi sa likod. Pabuy na Oro, tapos diretso dayon mi diri sa Indahag. Kinawi na da yung Kiliog, di sa Gango, Libuna. O, gawas din mi sa Camp Phillips, then shortcut din mi dito na po pa right. Gawas din mi sa sentro sa Manolo, pagkagwapo ng dalan, mga dali pa kayo. Wa na mi ni Agi, kay Agi pa ka diri syudad na. Para at least po makuha ninyo, mabawas-bawasan ninyo yung road trip galing mo, nindot pagi kayo, nindot sa mata, kaya nagka-green lang. Itong mga hiling magmotor, mag-road trip, na yung mga sakyanan, way problema na, simentado ng dalan. Na dito sa tunga nga murag rough road pero sus dali ra kayo mga 2 minutes ra nga rough road. Pero di man bato, kuan man. Graba man so okay ra. Tistingin ninyo diri mo agi Indahag, Gango dito, lahos mo sa Libuna, dito na mo agi. Tagaw lahos din mo sa Manolo sa sentro. O likay traffic para atis pod ma-less na pod ng traffic diri sa syudad. Kung di na mo moapit sa Cagayan de Oro, gusto mo bukid non diretso, di na mo agi, ha? Nindot. So, pwede ka diri sa Upol, lahos ka diri sa Ipunan, gawas ka Kanituan, diri rin ka Saka, pa SM, o dito na dahin mo. Uptown, nana. Pagkayahin din ang likig. Okay, tawag na, 0995-335-2093. Good afternoon, tita. Magpatambag ko, doa ko ka na I have 2 boyfriend. Wow. Gusto nila doa magpakasal. Dinaglibo ko karong 15 sa ila. Sige, tawag lang ka. 228 ang number. Dali, tawag lang ka. Ato nang himay-himay yun. Og tingala rin ko, nara ko diri kanina ba? Nagana ko sa sing-sing. Di na ko kabalo. Asa kong isa ka. Asa kong wedding ring nga isa na wala. Tigulang lagi. Saan ka? Dira mo. Nabili. Kung itong CR pa. Wala man akong walang ibisipin naman. Hello! Tita B. Kung sige gamay lang ka. Hello, Tita B. Nakakaiduha ka boyfriend. Yes, Tita B. Si boyfriend 1, pila na mo kabulan? I'm Tita B, 1 year. 1 year. Si boyfriend 2? Same na sila, Tita B. Ha? Grabe, wagi ka nasap ng sukad. Wala, Tita B. Oh, grabe. Kuhaon ka na mong guest speaker po na magpa-seminar mi unsaon, dili masapon. Unsa man long distance ning duha? Dili, Tita B, oy. Si boyfriend 1 nasa dool. Nasa dool, Tita B. Si boyfriend 2?
Naghapon sa doon. Hoy! Aloy, yun sa man nga dili magsalay ang MWF lay ang TTH. Ano ako natatabi. Karang ang isa, security manggod. Security guard. So, sa panggabi Ang isa, driver. Driver, okay. Then, nag-schedule na manggod pag magkita mi sa isa. Si boyfriend 1, sa may schedule ni boyfriend 1? Kanang karon nga week. Then, ang sa next week na po, ang isa na po, lady, para dili isakpan ba. Si boyfriend o si boyfriend to, nagdampa-dampa na. Nagdampa-dampa na mo. Wala pa, DJ. Ha? Si boyfriend 1, wala pa? Wala pa ka nadampaan? Wala pa, DJ. Si boyfriend number 2? Wala pa, sir. Ha? O saan naman ako ito? Chula lang, chula. Chula lang. Awit, kot. Wala, DJ. Wala. No, di Sadya mo lang, sakit, Ngano, wala. May galing kiwa po ka nila gidampa. Waka gipugos. Di po ka musugon. Ang duha manggod, DJ, nag-decide manggod na sila nga kung mahitabo daw na, kanang tatlo na daw. Wow! Grabe. Napagiging lalaki nga nagyapo na. In fairness. So karon ang problema karon manghanggat sila duag pakasal nimo. DJ. DJ. Naglibog mo ko, DJ, good. Ngano makalibog man ka sila duwa imong pangga? Ang security man ko, DJ, 40 plus. 40 plus na, 40. Okay. Yes. Then ang isa ka boy, Driver 30. 30. Ngano naglibog man ka pareha nimo sila gimahal? Puro man ko, DJ. Wow. Doon mo kayo sa akong heart. Wow! Guwapa kay kadiha, duha-duha. May galing iwa pa kang gidampa, luag na tanan na kay karon. Ay, di po ko gusto na, DJ. Wow! So, sa may mong pangutanan sa ko, 15 pilion? Ang 15 piliun ako, DJ, ay. Papatilawas ako sa duha. Dili, DJ, oy. Mo galing kay para ako makaingon po kog 15 lami gyud patilawas ako sa duha para makaingon kog 15 akong pilion. Nganon ni sugot man ka nga duha imong uyab. Anong hingana man? Ano ako na, DJ? O isa na, di ba kakapili? Wow! Pero sa sitwasyon ako karon, DJ, naglisod ko, DJ, ang pili din noon. Isura na no, ang duha. Idungano na lang ka na to ng duha. Dili man po din na po, DJ, oy. Duha ka buok. So, Monday lahi, Tuesday lahi. So, imong pangutana, unsa akong pagpili siya lang duha? Kay kung sa tiyan na nilalangga, kung mangutana ka 15 pilion, ako di ko makatabang anak, kaya wamo ko kailan nila. Wamo ko kailan nila, wapo na ako na feel ilang love sa ako, So, di ko maka-decide. Except kung imo kung asa maka magmatter sa look, sa kinaiya, sa kadakon, sa performance level, asa maka magbase. Kapit ra mago sila, DJ, oy. Ikaw okay ra sa imo? Langga okay ra ba sa imo ang lalaki ang imong uyab doy uyab pod? Sa akong situation karon, DJ, okay naman sa ako, Ha? Okay na sa kuha, DJ, oy. Wow, di na Ano, ano naman di ay. ang babae, baya akong dalaga pa, iya tanan sa datulitaw. Ay, sorry, naibot. Again. Ang lalaki, ang babae. Para sa mga dalaga. Mm. Okay na sa ako, DJ, kung duha. Ay, kung saan yung pagpili ko sa iya, kung kinsa iyang like, kung Wala. isa ra. Lain sa niya. Ho. So, okay ra po sa imo nga imong boyfriend, duha mo ka babae. Okay ra po. Okay raman. Wala man ko kabalo sa na siya lain. Pero Mo gali di, for example lang, para sa imo nga blind, I'm sure ang imong mga uyab, man sila kabalo nga duha sila, tama? Oh, yes, DJ. What if kung imong boyfriend mo gihapon, pareha ra po nga abi nimo ikaw ra po pero duha day mo, okay ra po sa imo ha. Never man ko nag-expect na ako ra isa, DJ. So mo lagi so okay ra sa imo nga duha ra po day mo. Ay, okay ra, DJ. Ako sa imo, ayo lang sa pagpakasal, papura lang sa. Na, Para mo lahutay, naman giba? kayo, DJ. Di no nimo sila nga wa man kuma pila edad nimo. I'm 23, DJ. 23 oh. Ayo papura lang sa kay ako feeling nako kay kung magdali-dali kag minyo, mga bit lang gihapon ka makasala na inong kas Ginoo na masukot si Papa Jesus.
Gusto man ko na ako DJ nga. Nasa isay akong piliun. DJ. Mo lagi, pero dili pa man ka, naglibo pa man ka, so papura sag maayo kung kinsag yun. Kaya dili mo ginato pwede makuha ang tibo kalibutan. Basi kang ending ana, 1 + 1 = 0 na inuna. Ang ending si imo, mirese na hinoon. Ano po, DJ? Mo galing, ako gisultihan ta ka sa unsay posible mahitabo. Kay kung ang tendency, may bawa na nun nilang duwaday sila, pwede ka na mahitabo, 1 + 1 = 0. Ani na lang, kay again, di ko makatabang sa imo sa tinud-an na ilang, kay wa man ko kailan nila. Wa man sila nang uyab na ako, di man ako sila uyab. So kung ako lang tanaw ng practical lang pagtanaw, katong natiguang pila to isa 40. This DJ. Pila to 40. 40. Ang isa 38. pila? 38. 38 mo maora di gihapon. Pila edad nimo 20? 23. Hay, bata pa kayo halos napulo ang diferensya. Hilig di kag medyo guwang-guwang di ay? Hindi makugunan kung mas age Bata? na ako, DJ. Okay. Walay ako karon di ko sorry kayo borag first time ni nga di ko makahatag og kinsay pilion. Kay wa man ko kailan nila. Naragin na sa imo langga kay ikaw may ilang giuyab kinsa bagay makahatag ka na kog kalipay. Pero the way I look at it na mura nag-enjoy ka nga duha imong uyab, mura di pa ka ready magminyo. Ako sa imo ha, ayaw pagdali-dali, kay kana sila mga tiguang naman mo nang gusto magminyo. Pero ako sa imo ha, magpapura sa kasi mong pagkabata. Sagdisa na sila, kay mga tiguang naman, mo nang gusto naman na sila mo dampa, mo nang kaminyo na sila. Pero ako sa imo ha, labi na ikaw nga kaganahan ka lang, tagduwa-duwang uyab, papura lang sa kalangga, ayaw pagdali. Puro mangod na ako sila in love with you. Mo galing, sige, papura, kutob sa kinsag yun ang mabagsak. Pero sa tiyo na lang di na pwede duha imong mahigugma. Isa ramang yun na. Dili gid pwede makuha nato ang tanan. Nagi na isa, timbang-timbangon, gini mo na kinsay mas bugat. Kuan mangod DJ. Pariha mangod sila mga style DJ, mga caring, mga konti sila ba. Naging ng laki lang gabat sa kadampaon, caring. Atik-ate. Lord. Kasi gusto ka magdugang dire, caring pod me. Di lang may caring, mamungkagay pag yun. Ayan, mamungkagay DJ. Langga, ako, dili ko gusto mo judge nimo. Kaya di na ko mag-guess anong gusto kag duwa-duwa imong uyab. Pero as much as possible karon ayo sa pagminyo. Ipura sa na imong pagdalaga, pagkabata. Enjoy sa pikas boyfriend, pikas na pod boyfriend, tabok na pod. Hantod sa ikaw na mismo makaingon kung kinsa gyud ang imong gusto. Kaya di gyud na to pwede makuha ang di gyud pwede na makuha nato ang tanan. Okay, DJ. Thank you sa advice. Si bag DJ? Cool ba sa theory, no? Unang duaon na niyang uya para makapili gyud daw siya. Wow. Ang ending kung mag-abot sila, kalabi ng mga idara kay mga 40 taon nang 2:43 sa atong oras. Time check ato kanato sa